Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Team said pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o gapit sa 3 na buwan sa Septembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagang tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maiskutanan karon nga buntaga makigsunan. 19 ka mga tao ang gitabang samtang ang uban nadala gyud sa mga hospitals. Human nakasingo kini sa chlorine nga nisingaw gikan sa usa ka resort sa Puok, Talisay kagabi. Straight to the point. Unsa man ning kalakiha ka mga sukin tigpaminaw. Si Mayor Samsam Gulyas nimando na og cease and desist order batok sa management sa maong resort subay sa himuong investigasyon sa maong insidente. Straight to the point. Kanta nagpagtagan robuntaga mahigala sa ato pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa laing bahin, Cebu Governor Pam Baricuatro ni gahin og 650 milyones pesos karong tuiga alang sa pagpalambo sa mga hospitals nga gipadagan sa Kapitolyo. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad mga kaigalaan ha. Amo na importante suportahan yun kining pagpalambo sa mga hospitals. Labi nga mahinungdanon mga sukit paminaw kay kining ato mga hospitals ra ba? Gikan mahigala sa iyang pagka level 1 gipaubos sa Department of Health ngadto na sa infirmary. Gumikan sa kakuwang sa mga doctors, kakuwang sa mga nurses, kakuwang sa mga ekipo, kakuwang mga higala sa mga tambal. Panahon mahigala sa administrasyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Wa niya mahatagi mahigala og igong pagtagad ang mga hospitals og ngani gikontrahan pa niya ang mga doctors. Ambot nga nung init sa dugo sa mga doctors. Mo na nga ang mga pasyente in taon nagsugwak diri mahigala sa Vicente Soto Hospital. Straight to the point. Puting luoya sa kahimtang sa mga district hospitals, mga provincial hospitals. Ang direksyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia mao ang suri-suri sa Sugbo, Pasigarbo sa Sugbo, hasta pa mahigalang hapitanan sa Sugbo. Isagway gamit mahigalang hapitanan sa Sugbo. Bisag kinsa pa mga kaigalaan, bisag kita mahimo man tang turista o say mahimo tang local tourist, mahimo sa tang foreign tourist sa laing nasod. Nag-adto na to, muditso gitag adto sa mga tourist destinations, wala na nang daghan pang hapit-hapitanan. Sa pa mga hapit-hapitanan, Nya karon kanang hapitanan sa Sugbo gilakan. Aron lang gyud mga higala nga mogawas ang kwarta. Mo na dakong mangutano ta ba unsa may tuyo gyud ana? Ang pangutanan dako aron lang gyud nga mogawas ang kwarta. O kana mangutana ta, Pareha na mga sugid ti paminaw sa kalsada nga nindot pang kalsada. Gubon gyud tuyo nya ayuhon. Aron lang gyud nga mogawas ang kwarta. At ang pagtagad lumutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Way katarungan nga ang provincial board, ato ning panid-an mahigala unsay ilang aksyon nga dili mo suporta kang Pam Baricuatro. Ila ganing gi-aprobahan mahigala 25 bilyon si Gwen Garcia day. Giunsa man taon to pag huna-huna mahigalang kanhi Gobernador Gwen Garcia. Asa makamangita ang projected income mahigala sa lalawigan sa Sugbo in a year 9 billion ra. Mo budget kag 25 billion. Asa man ka mangita na, Unya ni approve pod mga higalang provincial board, nagpakita lang yun sa pagka rubber stamp. Straight to the point. Abi na to mahigalag diri sa syudad Sugbo ra mo oy, kaingon ka unsa bang klasiha sa budgeting nga kadako abaday. Diri sa Cebu City, walang takibaw sa Kapitolyo tay wa may transparency. Straight to the point. Way transparency. Ang media og mangutana kasab-an pang media. Mutoy kinaiya adto niya. So nabagod mga higalay balita, wa mga higala gitangtang sa mga tao kadto si kanhi Gobernador Gwen Garcia. Usa pa ta mahibaw aning tanan, Kadaghan day mahigala sa mga
na diskubre karon nga porbida. Straight to the point. Tangan pa magani may galang lalawigan og 1.1 billion kapin ngadto sa uban pang mga contractors. Straight to the point. Kanig pagtagan Rubutagas tupad uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the So point. alang sa atong mga provincial board members, suportahin ninyo, ayaw si Pam, suportahin ninyo ang inyong katawhan nga maoy ilang gipangita, maoy ilang tuyo nga unta ma-improve ang mga hospitals. Imagine na kaday hospital mahigala na hospital nga usaray thermometer. Na ay hospital nga usaray oximeter. Nabiyaan gyud kadto pang hospital sa tuburan. Katong atong ipakita mahilap perting gubaa. Ano man wa may budget. Ato ni tagag pagtagad mga kaigalan ha. Taga 100 kapin raman, ha? Kanang thermometer wa na gyud matiman day. Kanang oximeter. Ha? Pwede man ka makapalit na diya sa kuan. Na may mga namaligya na mga higala, ayan lang po na kanang sa Shopee o Lazada. Pero mapalit ni mo na nga sa mga mercury drugs. Mapalit ni mo na. Tibaylahan na nga nabiyaan dyan ang hospital. Sige lang to, aming ganilya, wa sa dental chair. Mas mahal-mahal man ang dental chair. Kanig yung way, usaray thermometer, usaray oximeter. My God. Unsang klasihan na mahigala pagpadagag hospital. Straight to the point. Unya, mamakak pag itong usa mahigala nga kuno, mo ni mo una. Ang ebidensya di man mamakak. Ha? Di man mamakak. Unya, ang Department of Health, ang lang record may lagi, downgrade ang hospital ngadto sa infirmary. Gumikan sa kakuwang sa mga doctors, gumikan sa kakuwang sa mga hospital personnel, kakuwang sa mga equipment, kakuwang mahigala sa mga tambal. Straight to the point. Dili na mamakak ng ebidensya. Bisa kung saon pa mahigala kabakakon, ha? Pero ang ebidensya di man mamakak. Kaklaro anak mga sukitig paminaw. Ang ebidensya di mamakak nga ang mga doctors gihimo niyang kontraktual. Tiya mo na. Straight to the point. Katanig pagtagad Rubutagas tupanuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. So karon ang direksyon mahigalang Pamari 4 kini unahon ang healthcare sa atong mga kaigsuunang mga kabos. Ang kaigsuunang naa sa probinsya. Kay kadto gud mahigalas kanhi Gobernador Gwen Garcia og iyang pamilya may magkasakit-sakit. Dito man's private hospital. Straight to the point. Mo bitaw nang dili sa makafeel mga higala nga unsa day kalisod ang atong mga kaigsuunang mga kabos. Hasta pa mga higala muanhi pa mga higalang atong mga igsuon nga mga kabos. Dinhi sa syudad mga higala kami kay Baomi, frontliner ta sa DYHP. Kami pa gani maghatag pamiliti ning uban. Kana inana na maylo na kwarta dito nangita na pamaagi nga makaanhi. Pag abot dinhi may higala imo pang pangwartahon sa terminal. Straight to the point. Karon may higalang manager si Ahmed Quisona, med palihog ko og implement na yung taon na nga way bayad ang pagwiwi og pupo taon. Ako nagtuo man ko og sa akong pagkatan-aw nimo tarong man sad ka nga pagkatao nasakto sad si Pambari 4 nga gitudlo ka diha ipatuman gid taon na batia ang atong mga igsuona mga kabos. Straight to the point. Ato pagtagad ni mahigalas tumuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ayaw point. taon to inaot mo tag dito kwan wa toy ayong paliwatan tong unang gobernador. Ang sabay nakaon niyang iya pa man pangortahon ang terminal. Kantanig pagtagad Rubutagas sa tumuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin kadagkuan sa Department of Public Works and Highways ipatawag sa Junta Provincial sa Sugbo aron paghatag og update og report sa mga proyekto sama sa flood control, road concreting og uban pang proyekto niini. Straight to the point. Kantanig pagtagad sab karon nga buntaga mga higalas sa uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Klaro na ha og taga DPWH unya i-account ko na pila tanan ng mga proyektong gidain ng QM Builders ug uban pang mga contractors. Gahapon sa tong issue mahigalang engineer Lloyd Adlawan napagan po ang QM Builders. Kining QM Builders gipasanginlan pang Marcos, gipasanginlan pang Lloyd Adlawan. Ona mga higala nga ato ning isitol ning problema ha. Og inigabot sa Lunes pohon mo ari man kunos Lloyd. Mag-istorya ta Lloyd ha. Kini ni ang atong tarungon ning mga tao karon nga daghang complaints. Onya katong unang batch at least ni okay naman kato. Nya karon nga Lunes pohon ato ning klarohon
para nga kuan sa day nanawag og balik gahapon si Lloyd. So mag-istorya ta nga kanana ang hapsay ning tanan. Kay kining imong negosyo, okay man ang imong negosyo. Imong build up imong credibility diha. Nanawag dig balik kuno kagahapon. So ato ni tagag pagtagad mga sukid tigpaminaw sa ato pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa balita sa kauluhan, kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan ni kumpirmar nga nakadiskubre na kini og 15 ka mga non-existent nga mga proyekto. Pirmiro mahigala naglingkod pa si Bunuan gahi kayo duha ra kuno kang ghost project. Karon mahigala natangtang na ingon na 15 bitaw. Kaparihan lang ni mahigalang diskaya. Sa diha mga higalang nagpasigarbo pa sa iyang mga sakyanan. Sa personal lamang nga mga luxury vehicles, so pailabot ang uban, sa personal lamang. Wa na gani mga kamemorize kung pila. Ningon sa 30 kapin. Ningon ang bana 40 kapin ka mga luxury nga mga vehicles. Ibang katong Rolls Royce mga sukid tigpaminaw nga ang hinungdan gipalit ang 42 million. Gipalit mga higala tungod lamang sa payong. Wa na makamemorize kung pila ang figure. Ingon sa 30 kapin ang mga sakyanan. Ingon ba na 40 kapin. Pag imbestigar pa sa Senado, ingon 20 na lang kapin. 28 na lang. 28 na kabot 30. 20 na lang ang kapin. Gahapon dahil kay girade naman sa custom. Pila na lang. Nahanaw na dito sa parkinganan ang mga sakyanan. Dunay 12 nga subject sa warrant. Nya sa man nakuha na ning 12, isurrender na ganana ang mga sakyanan. Kay dunay mga smuggle day nga mga vehicle sana. Straight to the point. Atod pa may sa report gisurrender na kagabi. Kay pag adto pa mga higala pag raid pa dito, pag adto pa giserve ang warrant. Nahanaw na mga higala. Mura niya parkinganan bag sa SM. Butangan pa niya mahigalag. Kanana ang suga nga green og puwa. Mailhan mo asa dapit mga higala ang kanang bakante nga green pa o katong occupied na dunay puwa. Makaingon kay gyud mga higala nga mura gyud Ayala, mura gyud SM. Iman ka pagpasigarbo pan Julius Babaw, ilang Corina Sanchez, matod pa 30 kapin kasakyanan o 40 kapin kasakyanan gikoreksyonan sa embana. Wala gani makamemorize kung pila. Sa dihang gimbisigahan sa Senado ingon 20 na lang kasakyanan, 28 na lamang. Gahapon pag adto sa custom, pila na lang kabog nabilin day pag adto sa custom duha na lamang. Mura man ni mga higalag 40 kapin, 40 minus 2. Pila man 40 minus 2, 28 your honor. Wala na sekretary bunuan na ni kalakiha. Ay sa niresign na to mga higala kay. Wagin taon siya. Tanaw siguro niya may gala gagamay ang kwintahang number 7 times 15. Ayaw nang ginagmay katong binilyon. Pag-adlawan pa duhara kasakyanan ang nakita. Nahawan ang parking lot. Kagabi mahigala di pasurin din ang uban kay mura man tayo ni kalakihan nagduwa tag itik-itik, nagduwa tag tubig-tubig. Sa pagpanghambog pa 30 kasakyanan. Sa pagpanghambog pa mahigala porbida. Pagpanghambog pa 30 kasakyanan kapin or 40 kasakyanan kapin. Pag adto na sa Senado 28 na lamang. Pag adto pa sa custom mahigala kay kuhaon ng mga sakyanan wa na. Duhan na lang ang dito. May gani kagabi mahigala kay tuwa. Giklaro mga higala pagkagabi. Matod pa mga sukid tigpaminaw. Doon na nag-surrender nga 12 ka mga sakyanan. Naunsa naman yung kalakiha. Nauso na yun yung mga ghost karon. Kay doon ay ghost projects, doon na po yung mga ghost vehicles. Gikalag na yun pag maayo ang gobyerno. Kaya si Julius Baba o si Corina Sanchez mato, 40 pa man kabuok. Sa diha mahigalang pag-atos custom, duhan na lamang. Nahimo ng ghost ang uban. Ang
pagtagad do butaga mahigala kinig uban pang mga sitaran niyo mabati exclusive over DYHP Arimin Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan